Hi guys, madyo nga po ni Jung tanan nami sa eskwelahan kay gasundo minigiyan. Mabay panggawas nila, las 4 naman sa hapon, las 4 man nila ang kuan. Panggawas na naman tuning gawas, balik lagi nawa lagi kay. Na may lang room diha o. Puro lang room. Kanang isa dua tulo, kato ng room katulo. Nawa man. Basig mag-cleaning pa to. Mag-cleaning pa sila. Ganda nag-walk. Ay, mga bata karon kay di motor na, di service ng motor. Kami sa una malipay ramig na balabal mo pasakay. Kay makalingkawas mi sa Baclajunan nga 3 ka kilometro. Bitaw. Gabagat pa dyan mong bag nagkahapon kay pahapitan paming nanay og palit og bugas para pangbaw na may nakaugma. Ito mig bugas. Kapag zinginip katong nay panahon sa una nga nag-ilnin nyo ba? Way na ani. Bit nila itong bugas. Sarap pa. Mata, ani gawas na pa. Balik pa din cleaner siguro. Balik pa din sulod. Ay, lag dito tanaw. Igawas na manggod. Sige, ilidrin. Balik sulod. Hi guys, napamidari buwat minigiyan. Hanggang bukang isapit-sapit. Murang sikuan, murang kuno-kuni chuchay. Dawati nang kunin, murang kuno-kuan chuchay. Mura ba dyan kung buwang bala mo? Bala mo kung saan na injuhang mga comment eh. Kung matubag sa injuhang comment. Kamura lang may tubag sa injuhang comment eh. Diyan matubag ko sa injuhang comment. Gabahan nandiyan ko. Matubag. Murabas ka ng kuhan, ginikanan nga gabahan kag mutubag kag ginikanan. Nana. Monang ka ng mga nagibadi ha o ka ng comment, bahala na mo kamurik tubag sa diyang comment. Katong mga very good comment, kadang salamat. Pero katong mga very bad na comment, bahala mo kamurik tubag. Ako din ako mutubag ko kanang kuhan mga comment mo. Bahala mo kung sa inyo ang istorya na ako. Ako pinabot para na din naman sa inyo ako ang istorya. Basta ako happy-happy lang. Ako happy lang. Happy nawa man. Padong man kuning gawas. Always happy lang ta guys. Pasok. Bawal eh pag yun dani. Anong bawal man nga? Gate man eh. Bawal. Kay? Entrance naman ko nila. Awat to sila exit agi. Diyan na mo nung naman lagi ng gawas oh. Walog ng bata ako doon. Ay, di pag yan nga dagan may gawas dagan ni maestra ni ngagi diha. Ito tas likod ta jud ta. Dito huwag ka dito ron. Diyan na ta magwat nga di mo kapagian. Ulo bata mo ka. Galita bata. Okay. Bilisgin kay di may tik sundon. Ikaw sa una may tik ang sundon sa imong mama. Sundo-sundo. Puloy. Anong may itak magsundoon kasi mong mama sa una? May uyab. Ano din na uyab? Uyab naman sa uyab. Yung mo ding paila-ila ni mama gimuang uyab. Kaya irada ng sundo-sundoon pa. Mama.
kuan raman na, longganisa, lumpia, cabbage roll, shumai. Para man yung mga pagkain niya sir. Wow. Pero kato raw. Ay, kuan. Prato. Chic. May kato raw. Pan. Napay pa na, gusto kang magpaan. Para naman sa mga bata. Ano yung mo yan? Kana mga estudyante. Haros niyan. Bao, ni sinyas madiri ko no. Pwede mo gudwagi dito ko siya? Diyoy. Siyempre, musunod dyan na silang sige ingas maestro. Di pareha ni Pwede mo na kayo. kita MC diri oh. Na. Siyempre, ang batang buutan, kung sa iingan sa kuwan, musunod dyan na. Di paras ni mo kayo nga magkuman. Matinumanon. Ano di ay? Salamat kasi mong anak ko. Aning sunod ni mo nga matinumanon. Sige yan, buutan man na. Sunod mo kasi natin sa iingan. Di mo na masupak. To ka nang Di pareha ni mo nga, supakiro. Eh, pajugo. Kapa ko ni mong humok ba? Kapa yung mo? Humok. Oh. Asa kita humok na oh. Kahumok ra sa mo. Ha? Humok ra ka Diyos sa mo. Imong umuy. Gayon. Timo na sila oh. Yung mga big time, timo na din. Ah, sarap ba? Naghanan lang labay o kung maningabot. Nagtuwa kay na lagi to dito sa git gawat. Maglag din siya guot. Guot. Dito ka balik tayo. Gawas doon. Maglag guot diya. Guot ra ba dai gusto? Maglag guot diya. Gana guot. Okay, palit ko na dito eh. Tingnan. Pa snack. Snack sa diha oh, palit sa. no? May kakanak ito na naman. Inom ng playground. Di ka may snack, panglibre food. Panglibre food snack. Wala na may kwarta. Pili mo gihatag pa, kanya nga baon. Kana estudyante no? Hindi ko masabi, kininan mo siya ng pinangutso. Rugi ka. Siya nakinom kita wala. Ang palit na kagimo. Kabalong sa mga naman. Kaya magwat na maglibrehon. Baliktad na ron, nakanak na na mo libre sa mga ado. Kaya anak estudyante pa, maunoy pa librehon. May tamaning kamat, raman na siya kiskwila, ron makahuman pohon, wala pang libre. Sugo may tanago na yung nasi mga tabangan no. Himala ko no ng gawas. Hindi malang ang gawas. Gano'n na, taglako. Gisugo Himala niya ng na. gawas. Sugo yung mamang pakumpra. Magawas pa rin yung sugo. Nalamig ay nagtulog dito kaya nagulat. Awan gani ha. Gisugo man may. Ang gawas, dumi. Huwag mo na yung klase January 24 to 30 gi. Kaya na garo. Unsa may naanak eh. Basta naray ang nabalitaan. Huwag ko na yung klase January 24 to January 30. Ano na ito makakuha na ay? Exam din mo isa? Bangki ba? Na okay na mag-imuhang bangko gi. 1-2 pa sa kuha na eh. 1-2 pa sa... Magkuha na laman. Magpresenta og ID para sa online ran dyan. Okayhan ka pero mo report gihapon. Ano yung buhaton ba eh? Pero yung naman nagay open na ako mo na. Hindi kibuhat ito ba eh? Magpakita ras ID. Ikaw man. Diyan ay pirmahan. Diyan mo bayad. Di, kinanglan mo na yung kinikarang tuyo. Ikaw, kaya ikaw may nakabutang na kuwan dito. Guardian. Luway laman nag-itoy ganihan, naligsan. Sukat, hiniling, hiniling sa sukat.
Isa man. Ang ito'y, tambukan ra ba unta nga ito'y. Magkulit na tay green. Ah, wala kay green din. Naligsan dito. Dapit sa mga gipalitan soft drinks. Ako na pala na soft drink be. Green na eh, green pala. Huli na makita. Grabe na langit, mura na magsigad. Mura na bisag asang kuhan kay traffic man. Asa mo ta? Mumuno ka mo diretso. Sige na mo gumino. Kuhan, mag-upo, nag-practice og drive. Uy, grabe. Ano pa na kaya Bordeaux kapangga kana na. Ay, ka-tricycle driver ara pa ka. Hindi mo anak mo. Nawa. Medyo kay Ulik ko balik. Nawilakan. tricycle driver ra ka. Ika. Parehara kang makulas. Kapriso na lang ako may pangbayad, sir. Priso na lang ko. Hindi mo gobe. Buwan niya. Ay, sa mo patay tao. Kaya saan mo ko, walang wala dyan ka. Pabayran ka, sa mga pagbayad, ang mangulata ka. Ay, pa mo patay kong tao kasi mag-priso na way. Laban-laban, yate ka. Kita ka, jog isla dito sa Bolo. Maribuhok, raban ng dihangat bang. Ito naging Ako. Pit naman mahuman nagpero. Asa man ka nga ningunang man ka? Linaw ka, jog dagat. libre ka kay. Libre trip sa mga tao. Minute kayo. Oh. Broken hearted man na. Nga naman na basta broken hearted, magsulo. Magsulo, magbutang headset, volume. Nana ng mga broken hearted. Kaya lang nanay Ferris wheel. Ato na pong dadun si mama diha tang isuroy karong malingaw. Nabay nagpandaran ng Ferris wheel at pasak dyan. Ganda? At pasak dyan si mama Ferris wheel. Pandaro na? Sikad-sikad wa pa kunoy sa kasuway. Katubito nga tinida sa suka na dihaw ibuhay. Suka na. at ang isuroy ba? At ang dadun-danas na yung mga pa-games-games. Diyan nagmahuman na. Mani. Ha? Mani. Kan kag mani? Halaga to ding sudan. Why sudan dito? Ha? At ang sudan. Ngita na pus mamaglaing sudan. Di naman ito ka na sa tang sudan. Ngita ito lain. Ang tao niya, baka. Kapit na dyan siguro ni mahumaning pera ni. Masigarong tuiga mahumanan ni. Basin. Kahit magkakag manin yung ditso. Ningliko lagi ka nga ito magta dito agi. Ulit ang gulay. Ha? Isa tagpanik mo rin. Sa Puno rin ba? tadi mas mama mo kag kulyo. Kanang, ma'am, iba ka nang ako nang Sapsoy. ito'y ba yun? Pinakbit. Kita tadi. Duruk yun ng butik ko kami. Yung tatkarni. Building na po tayo. Ha? Ay, kung tabi mo nito kaagi di isa. Yung Takagi. Sir, tujok Dani ron. Diri na natin ibigay ng motor. Dani ra. Dani oh. Sana ba unahan? Palit mo kasi jag mani. Wala na gijang mani. Tuyok na tayo. Wala maning ilaw na. Ano sa itong giprito? Hati. Ang sabi? Hati. May supaw giyakan ka? Giyakan ka supaw? Hindi mo ang kanon giyay. Ikaw ka siyapaw. Siyapaw. Ngayon kayo kay Dani guys. Barato ra. Tag 5, tag 10, tag 20, tag 15. Anak ko dihaw. Na ako'y oras mangukay. Anak ko dihaw. Barato ra ang mga sanina man. Tag 10, 15 ra man yung mga sanina.
lami tanawon ni body nga magsuot og puti tanano. Na mga nurse ba, pharmacian. Yan, yung tanaw. Ganahan ko mo tanaw. Mga puti. Bitaw? Buwan ng bibili. Dali man to, siyempre dito nila kuwaon, malata. Wala no? Nagdugo na lang nabili. Luoy lang man. Luoy lang man to. Ligsan po doy, walang tatuligsi. Lips to lips o giring karang mawag nget-nget. Lips to lips o giring karang mawag nget-nget. Kana maganing mabukgan nga pakamrot magani siring karang mawag bukog. O nget-ngetan po ka lips to lips pud sa iring. Tawa mo ka. Dana sa kagi. Pantay lips to lips. Lips to lips sa iring karang mawag nget-nget. Islip mo bang na kamatis. Kamatis eh? Ilag 1/4 din kamatis te. 15. 1/4 ra. Kanon. Pili ko itong crab yun. Pagpili ka. Ikaw di mo pili. O si ate lang ang pili. Kaya mo makita. Si ate lang ang pili. Makari pang kamatis 1/4 na siguro ni. Anak mong katunian yung skill. Isa pa ato namatay kay nahulog sa kuan. Sa multicab ni Anhing Toreng. Ikaw? Dito tunungan ko mo to. Ay pala ka mo. Pilaan eh. 1/4. What's yung trabaho ato nito? Kung lang taong cute. Mais. Lapuan ba? Taong lapuan. Sawsawag suka sa tuba. Mag 1/4 po na rin kamatis te. Nagasampik ko siya. Kaya inakat ko sa ato mga kay. Kula po. So, kadaan lang na anong merkado tagay man. Sa merkado? Namilikan eh. Namilikan eh. Huwag ka tuman niya. Malunok ka katuwang ulo. Taong. Kopi itong lapuan. Sa taong te. Ano? 40. Just 1. Kasi na yung 1. Maayo ba ito mga Dami ni kay gagmay ba? Pugian Tapos na. liwag Kasi suka. ng pugian, pumugas to. Pinitaan. Kaniting, si 1/4 na. Nilaog. Pinikabubo kay mamuntog. ng dalagat. Darate. Pila to? Salamat. Ha? Ha? Ang mama? Kamunggay, pila kamunggay. Bilang tayo. Kagulo na to, ano yung kamunggay ra? Kamunggay ra kanya mo reklamo siya. Ano na? Ano na tayo? Di sa kanay. Taranay. Salamat. Bigyan mo dito 5 rin. Nasa? Kamunggay? Ano di ay? Ikaw na lang kayang mo mag-ligyusante. Kira kang kanikramador. Hindi ko barbecue. Barbecue na naman. Barbecue? Lagi kayo, dugay na magpatawan nakaka-barbecue. Ay, barbecue. Sinug ba para sa Manday na? Doon, dito sinug ba des bakong tuig? Ay, di haraman to sa kuwan. Nay naman di iron. Gibuslutan lagi na tiha. Gimuwag building. Dagat lagi. Ato tas periyaw na agi bagay kang tanaw nuk nanabay kuwan kaya atang isuroy si mama. Abi nang sakyan og kariya. Tao ka nang kuan. Pasak niya ang tagpuriswil. Huwag ko yung panang ikuwag. Kaya nga mas nawa pa ko na sakasakay nga na ngay titik-titik ko na si babaw. Hindi na mapuyapan mo na rin yung tao. Paglain kay kapoy, matan mo. Ikuwag ko pa kayo.
ano ka ng kwan itsa-itsa. Yung binuboy na yung endorse nila. Pwede. Mama na siguro na karong tuig ganing pera ni. Dito, namig kape diri pa. Asa? Kana. Ana tada ka ni nag-break din na ho. Pihan ra man na unsi kaon kasi makabuwa. Magkapira para tipid. Dito ilang kape tag ang medium kay murag 140. Then ang large kay hapit 200. Mahal man. Iya, wo bisuila di tumpag na pin. Ano? Patong nay barko-barko tatang pasak just mama. Ni ka ana ba narko. Ha? Ang patong magkahoy lang. Ano, di ka na mabuwal. Paka-paka ang ginadas naging tuig ginagandar. Kani oh, kani ba na? Kana oy Octopus. Tapos. Kana o. Namidang hinutan lagi. Matangtang pala rin. Ato ka dito matulog dagat. Nagong problema. Nandiyan ang mama na natin isuroy si mama. Nyara, wako mo na magkakuhan. Pero malingaw. Bye-bye. Bila rin dito. Bye-bye. Put-put di ay. Baitos ka na may mga tapati. Mara ba naman tayo video ito na kumpihan? Ano mo to? Sa una to. Mabubong mo siya. Siyempre nagkapasok pa sa hero. Kusina ka. Kalsa. Uy, Agay. kagyan ang diri. Diswi lagi. Sa magkaagi. Diswi daw. Madagat ito pag iyon na. Linaw ka jog dagat eh. Gimingaw na ko manginhas. Manginhas puta. Hi Toy. Manginhas na puta pa. Mingaw na ko panginhas. Makakaginas. Ito tayo laki Robik. Idagagsudag ila ang kuwan. Dagat. Panginat. Naghanang mga ligo. Suluman. Hindi man para kansi. Tumok-mok mo. Para may isturbo ba? Dari mingaw. Pwede man natas mga palikunda ni, di man kaadyo makilig o makaagpira man siya diyaw. Hindi mo na maligo. Maligo ba diyan? Kanang sa bandong anak. Madabuntag ba? Ay, Domingo ng tao diyan. Luwi ng mga irong galanon sa mga ligsan ra ba? Kung ito iba ganihan, naluwi lang kumantalo. Suka o kontra? Suka o ka na? Isuka kinaon, luya. Kaya kinaon. Kontra, kitang ugan. Bang mo ba rin? Ano mo pala idri? Historic. Gabay raman. Sa katin, malay. Malabay na putas bay nila kiparela. Ano yung ilo? Yung medyo nagigas ng tato. Bakit? Wala lagi ato Ano kino. na? Ang tagiyan na nagluhod. Nagluhod yung tagiyan eh. Luya. Gumagbagyo ba? Luhod ko ng tagiyan. Yung lak. Gabay na pun si mong bike eh. Ito. Siyempre, asa niyo pangitaw ng milyon dyan, ingato rin na itabo. Pero way masisi kay pagbuot sa Ginoo. Basta pagbuot na sis Ginoo, alto kay maimo. Sa pila pa ka milyon mo ang nagasto diha, pagbuot na sa Ginoo ka. Ina na may tabo. Kay maimo.
sa St. Peter Plan. Nalira ka to 5 years. Jinsi na pa. Napakasap Erlyn na natin. Erlyn, kamusta na kati? Labay rami si Muhang bahay. Lili ko na ba ka? Huwag ka nakit eh. Nasa Terlin? Tao. Nauli nami. Nauli nami guys. Kamu diha, kamusta mo? Kamusta? Goody. Magsi brownie. Sige ra magpaliot dito. Palit-liot sa Plangganas brownie. Kapangit, wala ka nang muta-muta pangit. Wawa na no. Lagi piskat din si Ja. Namuwag mata. Hindi na mo. Hindi pa mata maniyapon kaysa Jo paman. Dengag pamanta. Nanak ko na Jay Abs eh. Magabs manggihapon ko diri. Mo nang lawasay dyan giapas. Mura na dyan ka ni Derek Ramsey. Gawas na no. Mandi walay karong gym unta. Nagkamama sa mag-abs ni mama. Stopping. Asa ko naging mong abs ma? Wala na, nagbitay. Nagbitay ako Sorry, just pabatline yung just murag yung pambabae. Sige, sige. Nagbitay ako abs to. Sige, anak ko na Jay Abs oh. Tiyo. Proud. Abs Mingkoy. Pakiting abs Mingkoy. Tiyo, grabe yun siya. Lagi mo pa. Imong tutoy, naidapot na. Magi mo pa. Nagkapapa na lusaw. Napakuwi dito pat kabuk tiraho na ko to din sabay creatine mubusok ko balik ani. Unsa magkareta karotin? Di pa pwede nga na tulog ako. Magkaratin. Ni, wa ko nagjinji mo ni undang mo ko na matutanan. Ikarot na ko ato, Undang na tulog ako. igundang na ko, igmarot tong creatine mabalik ko ato. Mga Mayo na. June, July mo, balik ko pala Kaya creatine. katong ngayon na mapundong mo dito. Nasa magi mo pang abs pa. Wala na sila. Fuck boy. Wan, Sorry sa may dugay na develop pa kong back. Mingkoy, picture. Smile. Smile, Mingkoy. Smile. Bantay minggoy kay lips to lipon karon ni papa kay sakit ko na dyan ipon na ko ng lips to lips sa irin. Balon sa gikoy-koy na iring ay kaon ba nagtaig salan. Di ko, buto ni bu. Nagagawan pa ni. Gitlog. Pakita ng itlog lagi. Ang itlog ni Mingkoy. Ato ko nang hitag plastic. Si Mikloy oh. Nagsilo si Mikloy. Ay, imo na ko ng beer bay para mawaning ipon. Ito yung barbecue ba? Wala ko'y padagat ha. Padagat. Ansa? Lamang magpadagat. Ligo tag dagat gani. Nga ligo dagat. Tanawas Mikloy pa siglang taon ni mo pa. Hindi pwede maligog. Wani mo tagda. Mikloy. Gi, balot ang mo. Tubigan maglisod ka dito. Naog ma. Oh, cinta lang. Cinta lang di. Oh, sig. Magawa sa iring. Sa lapas ra, maligo kag dagat sa lapas kay wa ka joy Lapas ka. dulugunon ug sa ubong di ka makagaka dito. Baboy mo di butag kwa sugbara. Barbecue to sa anon. Ha? Isugba lang gi, kalula ni mo gi. Ay pabutang gi usa lang kaunod. Bitay utang bitay. Dai paminaw sila dai. Gusto. Kung iring. Sa una si Mingkoy mga lawgaw, karon si Mikloy na po yung mga lawgaw mo di gabing dako. Mga badlungon mo. Naliwat niya mo Mingkoy. Muday kadlaw mo sa masig pangulkul. Si mama may paborito da ng Mikloy. Gilabay bitaw na akong gabi niya. Tupoy. Wala mo ko sa kama sa mo. Ay dito sa taas, gusto mo.
Dito na namo, namulabog na. Ako na media, nakamata ko. Pero paborito dyan na ni Mikloy si Mama. Labot ko na gabi eh. Sekarang kebenungan nama itu, benungan mangka. Di muka sobitin din na kay mga lagang iring malabo na magaling mo muna kontra ko. Basta nang kuyawan mo. Ala, last na lang inununan sud, wala na kay inununan. Malit na pud tag barungoy at nganunan. Ingkoy. Pag dili kanang kuan nila kanang season sa panguwag kay di mo lakaw sa pero mo siguro kadlaw mo wala. Mabot mo kasi ng time nga mo adventure na sila. Way mga makao dito sa wa ninyong bisan at. Wa ano na sila. Adi man mangilabot ang iring basta dili isda. Kaning mga iring mag-adventure jud ni sila na di panahon nga mag-adventure ni sila. Tsaka sana sila mo abot. Yung tanawa nagpaduyon-duyon sa kortina. Hulog na ron. Hulog na, dami. Mapaghug ram na siya, mabalik ram pa na siya. Tanawa. Mughog na ba? Tanawa na. Tanawa. Lusot na ron. Tanawag mayo na. Diara na ka ng tungtungag tanom. Magsud pa kong tanom na to. Tanawa mo. Mahog naman na sabi ako ba? Pakurati ba? Pakurati. Uso gamay. Tanawa sa... Tanawa, asa patulong siya? Pag-google lagi siya tawa. Ano siya pakialam mo? Minuwangan mo na ni Moy. Mikloy! Perario! Kasi lang, may suot. Ano Mikloy? Binuwangan lang kang Papa Mikloy. Tara, ang lusot. Amigo ni Amigo. Amigo ako sila amigo. Nablabra mong duha. Agsi brownie por sigudi. Tadi to kapalit liot sa planggana. Kiat mo ikan ni Mikloy. Obi. Mudagan ra ba may maguna-una. Sa una kay di tanggap ni Mingkoy si Mikloy da. Duklo niya ba sa mlowol kay. Nyawa. Duklo na niya ron. Pinangga man just Mikloy, maglablab naman na silang duha. Sa una sa bag-o pa ija tong duklon di siya ganahan. Pero karon bispre na sila. Magsaw pa sila kananan, bisag isa ng ilang kananan, magsaw-saw silang duha. Patay-patay ba? May patay-patay. Patay sa. Ay, glihok! Galing hindi nga pistahi. Na sige, suko. Suko Mikloy kay Sige, soko. Ikaw na may alaga dali kay mingaw tayo. Mingaw mong alaga ginali. yung nag-anak pagdaghan, bibunte mo ang bay. Ay mong mga anak ron, irigiring. Hirog-hiring mong mga anak ron. Anak, mga 5 ka po. Hindi na siguro ka may tsura ron. Siguro kadilida. Limay mo ang anak, di na siguro ka na itsura ron. Grabe man.
Imo sigurong buhok wa na itim, puro na puti. Patigbenget og kanang kilay. No, day dagaganak day maka upaw day. Halang ikaw sa kiring. Belum lagi kawan yang sarado. Pandar na po sa siyang TV. Napaday plansanda na guys. Kinamalan sa ko ganina. Wa pa na mahipos. Ang kuyawan si Mikloy at sapatos akong gipaliho pa niluksog. Sungugan kang dako.